Sa kasikas sa sports sa NBA, DeAndre Ayton sa Los Angeles Lakers gipreso tungod sa paghupot og marijuana. Alang sa sports news atong i-check si katropang Gyro Viking. Balitang Sports. Balita sa sports. Gihold sa airport sa Bahamas ang sentro sa Los Angeles Lakers nga si DeAndre Ayton human siya masuspitsahi nga adunay gibitbit nga marijuana. Sumala sa iyang abogado nga si Devard Francis nahitabo ang insidente sa Linden Pendling International Airport sa Nassau, Bahamas. Hinuon gipasabot ni Francis nga ang marijuana nakita sulod sa bag sa laing tawo o dili kang Ayton. Human sa mubo nga investigasyon, gipagawas dayon si Ayton sa mga otoridad ug wala na padayona ang pagdetinar kaniya. Si Ayton nga usa kalumad sa Bahamas ug kanhi miyembro sa Men's National Basketball Team sa ilang nasod. Ipasalig usab sa legal team ni Ayton ngadto sa publiko nga nasulbad ang maong isyu ug walay bisan unsang komplikasyon. Alang sa natural nga suporta sa immune system ug kinatibuk ang kahimsog sa lawas, kanunaya ang pagtumar sa Santone Plus Gold. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kini ang inyong katropang Gyro Viking, XFM News. Kasikas Express. Balita